The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 42, 1-2, and 7-8. As the deer pants for the water brooks, so pants my soul for you, O God. My soul thirsts for God, for the living God. When shall I come and appear before God? Deep calls unto deep at the noise of your waterfalls. All your waves and billows have gone over me. The Lord will command his loving kindness in the daytime, and in the night his song shall be with me, a prayer to the God of my life. Psalm 18:6. In my distress I called upon the Lord, and cried out to my God. He heard my voice from his temple, and my cry came before him, even to his ears. Psalm 145:18. The Lord is near to all who call upon him, to all who call upon him in truth. Psalm 61, 1-2. Hear my cry, O God, attend to my prayer. From the end of the earth I will cry to you. When my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. Psalm 62:5. My soul wait silently for God alone, for my expectation is from him. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Kung na ba kita'y mga sala diya sa atong kalag, kay kini kung dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios, then mahimo lamang kining babag makaluop. So it becomes a barrier to our study of the Word of God. Busa gipahimangnuan kita sa pulong sa Dios. Diya sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O ikaw nga dili pa magtutuo, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi dili ang imong paggamit niya ng imong kabubuton sa paghimog desisyon nga way makalupig kini labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ninilayan sa gayon nga imong gigahin alang sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos nga imong pagdala ka namo din dapita ro kami makapadayon sa among tulumanon agi og pagpakaon sa among kalag nga maong pagtuon sa imong balahang pulong. Salamat niining kinabuhi nga imong pangilugwayan. Hangtod ni higayon na kini nagpaila nga ang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon pa og nga buot nimo nga kami makakabot
niya ng dapit nga diin kami makahimaya na kanimo. O bani kami karon sa among pagpadayon, sa among pagtuon sa among pulong, pinagi sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, kaninyong mga bag-o pa, welcome. Kaninyong mga fellow believers, welcome usab. O hinaot nga kining atong pagabuhaton ng adlaw pagtuon sa balang pulong, mahimong panalangin sa atong kinabuhi. Okay, dito maglangan. Aniya pa kita sa atong tunanan nga giuluhan og the mark of a true believer in Christ. So mao kini mga punto nga atong gipanghisgutan, may kalabutan niining ilhanan o timailhan sa usa ka matuod nga magtotoo ni Ginoong Hesukristo. Unas tanan agi og labas sa atong panunduman bahin niining doktrina sa kaluwasan ato kining gihatagan og gibugaton kining maong pagtulunan sanglit. This is the main thrust of our ministry. Evangelism, ang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Mao nga kini atong gihatagan gyud og dako nga emphasia sa kasayuran sa atong mga listeners, sa atong mga subscribers nga nagasunod gyud nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Musa gidasig kamo nga just hold on to the Bible doctrine that is our life now. Ingon nga mga magtutuo niining panahon, we are believers in time. Mao man kini ang atong main duty, ingon nga mga anak sa Dios. Kay dili kita makapadayon sa atong Kristiyanong pagkinabuhi apart from all these things that we are learning, studying, learning, believing and applying in our life. Okay? So, okay. Kita niadtong panahon nga una natong pagkadungog sa maayong balita sa kaluwasan nga pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, mao lamang kini ang bugtong paagi. The only true means of being able to get to heaven, human kita mobiya ning kalibutan na. So kita mga magtotoo, dili namang yun taga dinis kalibutan, kundi taga langit naman ta. Okay? Dili na pagpahambog kay igo man lang tang paubos ngadto sa mando, paymangno, tugon, kabubuton sa Dios. Kay iya naman kinigipahilunas kaniya tungwa pang tanan. Nakita naman yun sa iyang pagka-omnisyente ang dangatan sa tao ng iyang mga binuhat nga malaglag ra gyud busa aron sa pagluwas sa tao nga dili sila maka sangko dito sa linaw sa kalayo, hinunua nga sila mahibalik, mapasig-uli ngadto sa Dios aron sila maluwas gikan niyadtong eternal judgment. So mo na nga kay padayon na kita karon ini nga atong hilisgutan nga abriheng imong Biblia diya sa Roma kapitulo 5 bersikulo 1. Romans chapter 5 verse 1. Akong basahon kini sa in English. So are you ready now? Now Romans 5:1 says,
Therefore, having been justified, having been declared righteous by the imputation of righteousness by faith. Okay? Nakita ni mo, underline that word, by faith. So kini pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo. We keep on having peace with God. Human kita mudawat, mutuo. Mutuo kang Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. We keep on having that peace with God pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Na natay kalinaw. Okay? Kaya diha man kaniadto, diha may pagka sungi inunta, pag-atbangay o inunta pagka kanang pagkabuwag sa tao gikan sa Dios. Busa na anay kalinaw, na anay kanang peace is kalinaw. So, we now keep on having that peace, irene sa Grigong pulong. Irene with God, pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ni gitawag og judicial peace. Judicial. Now, ang experiential peace is what is produced by God the Holy Spirit in the soul of the believer, filled with the Holy Spirit. Sa diha nga mapunan siya sa Espiritu Santo, ang iyang masinati mo kini experiential peace. O kini, it's produced by God the Holy Spirit in the soul of the believer. Okay? Inumdum ka niya itong versikulong nag-ingon, the fruit of the Spirit is love, joy, peace. Okay. Love, usa ka na sa atong masinati, pinaagi sa buhat sa Espiritu Santo nga ni sa atong kalag. Love, spiritual happiness kini. In fact, that is the first sphere na atay kalinaw sa atong kalag. Tranquility of soul. Mao na experiential. That's the peace of God. Mao kanay kalinaw sa Dios. Filipos 4, 6 ug 7 nagaingon kini. It surpasses all understanding. Now, mo ka na ang maingon ta nga the great tranquility of soul. Now, I think we have touched on this yesterday. Kinibang negative volition versus positive volition. Okay. Bahin sa atong kabubuton. Mao na binisaya as volition. Okay, ang atong free will, ang laingan. Kini atong free will or volition, dunay duha ka bahin kini, negatibo o positibo. Ang negatibo nga bahin kanang dili mo dawat, dili mo tuo. So dili siya musanong, musalikway siya. Mo ni negative volition versus at bangan kana sa positibong kabubuton. Ang positibong kabubuton, bahin kini sa atong kabubuton. Tanang tao, gihatagan sa Diyos nining volition or free will. Okay? O kaning positive volition mo, kani atbang sa negative. Ang positive volition mo, katong nagatuo, nagadawat, nagasanong. Okay? Kana sa mayong balita sa kaluwasan. Talking about salvation. Okay. Kung ang usa ka taong nakadungog sa mayong balita sa kaluwasan, nga ang paagi nga siya maluwas, pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, then mo ingon siya, mutuo ko. Mao na positive volition. Apan kung human siya makadungog, mo ingon siya, gadi ko mutuo. Mao na negative volition. Nagasabot ka? Okay, so mao kana ang duha ka bahin, two poles inunta. Poles, P-O-L-L-S, poles. Duha ka bahin sa atong kabubuton. Okay, na mga punto nga akong gihisgutan kini,
pasiunhan man ako ni hisgot kagahapon. Okay, adto ta sa point 1. Kaninyo nga dunay notebook o dunay iPad nga inyong kasuwatan, may mo inyong kopyaon kini. Point 1. If the unbeliever, with his negative volition, his unbelief response to the gospel, kini siya, he resists. Number 1, positive volition. Number 2, the faith appropriation of Christ as Savior. Number 3, the will of God. 1 Timothy 2:4. So sa ato pa, kining dili magtutuo nga negatibo, nga may negatibong kabubuton, ang iyang way pagdawat, way sanong ngadto sa mayong balita sa kaluwasan, the gospel, he is resisting positive volition. Nag-resist siya. Ikaduha, faith appropriation of Christ. Wa siya mutuo kang Ginoong Kristo. O nga ikatulo, iyang giresist ang kabubuton sa Dios. Busa, ang negatibo nga kabubuton niya is resisting niining tulo ka mga butang. Kung sa itong mga tulo ka butang, positive volition, the faith appropriation of Christ as Savior, o the will of God. Mao na iyang giresist. Now, kung sa may isulti sa 1 Timothy 2:4, klaro man kayo kana nga nagaingon sa in English, God desires for all to be saved and come to the knowledge of the truth. Mao na 1 Timothy 2:4. Unya, ang 2 Peter 3:9 pod nagaingon, God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Ug sabi ni siya, mas klaro gyud. Ang Dios dili buot nga naay malaglag, kundili nga ang tanan unta maghinulsol o kanang maluwas. Mao na kabubuton sa Dios nga ang tanan maluwas. Pan mangutana kati ngano manggud nga naa may ubang dili buot magpaluwas. Ila ka na kabubuton. Yung sinakita nimo unsa ka gawas nun sa tao. Gawas nun, meaning he is free to choose. Yatagan tas sa Dios niining atong free will. Pagamiton ba ni sa Dios nato sa diha nga mo gamit ni either yes or no, positive or negative, God is glorified. Kaya nakita niya nga nagalihok yun ang iyang pag-provide na to nini o it is working. Kita nimo? Ayaw pag-ingon nga mag-uul ang Diyos nga na ay mo sa likway, dili. Wow. Kaya nagata, in fact, God is respecting our decision, gikan sa atong volition. Unsa gani ang atong himuong desisyon, di gyud mo tandog ang Dios na, di gyud siya mo unsa manghilabot niya na. Respetuhan gyud na sa Dios. He respects. Apan, timan gayod ni kining prinsipyo ha. Gihantagan ta og hingpit nga kagot kanang total freedom sa Dios, kanang freedom of choice, but with that freedom goes unsa responsibility. Mag-uban yun na, dili na sila magkabuwag, di are kanang inseparable. Natay freedom to choose. But with that freedom goes responsibility. Mao ni nahog kini sa unsa prinsipyo des pulong sa Dios nga nagaingon nga kini balaod ni sa unsa tulubagon sa kabubuton. This is the law of volitional responsibility.
Kasabot ka? Balaod na sa Dios. Ang magpasabot nga, niyan ang prinsipyo ha, diyan mo makita. The law of volitional responsibility. So na ay kagawasan ng tao. Namo na ang itubag na to nga namang naamagyoy mo to sa impyerno. Namo na. Modto ang tao sa impyerno na ay gustong modto kay ilang pagbuot. You see? Mo bitaw na itong giingon kanunay ni mo nga tiniguwa nga sinultihan nga tinuyuan sa buot. Kasabot ka. Tinuyuan gyud. Kinining tapot na gyud sa akong panumduman nga sinultihan sa mga katiguangan nga mga Bisaya. Okay? Bisayan speaking. Kung say dangatan nato sa kinabuhi, tinuyuan sa atong buot. Way lain nga mabasol kitara. Gusto? Kaya mo lagi na mga tarungan lagi ang uban nga sa mga nag-influence magukuni Pulano kung sa diha. Influence ang ila. Apan kinsa may mohimog desisyon, sila ba o ikaw? Ikaw man. Namaw na. Ikaw may mohimog desisyon. Imo mang tinuyuan nga pa-influensya po ganiya. Yes may mo nag imong malibaran. Apan sa diha nga musanong ka sa ilang pag-influensya na namo na. That's another story. Mo na nga tinuyuan sa imong buot. You see how strong this volition thing is? Yatagan tani. This is a very big issue sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Do not take that for granted. Kay mo bitaw to atong giingon nga prinsipyo po ni nga may kalabutan ini nga all of life is decision making. All of life. Bisag unsa magtutuo ka ba dili mohimo ang kag desisyon hasta. Namo na kada himo natog desisyon. Kung gihimo nato ng desisyon na sa area of weakness, namo na. Now I'm talking to you as a believer, ha? Kinialang ka na itong mga magtutuo. This applies to us. Kay ang prinsipyo God's pulong sa Dios, kamaturan hain ka man mag-reside o kanang puyo. Unya mohimo ka og desisyon. Kanang desisyon na husto gyud, husto, maayo, it is right, proper, o kining na ay positibong resulta. Kaya diha manimo-himo ang imong paghimog desisyon diha sa sulod niya ng area of strength. O kanang area of strength, mao kanang operational divine dynasphere. Nakasabot ka? Ang atong dapit, nga tukmang dapit, puloy-anan dinhis kalibutan. It is a mental attitude. Kay the Christian way of life is a mental attitude life. Na, kini nga itong panguna-una mo ni kanang target o inunta rumbo sa pulong sa Dios. Just as mao po ni rumbo ni Satanas ang iyang mga panguna-una. Mga kalibutanon, mga dautan. Mao po rumbo. Mao nang kining atong panguna-una ani taliwa papilion gyapon ta. You see, decision na pod. Kita nimo. So mao na nga mo to point 1 nga akong gihatag nimo nga ang dili magtotoo kay negatibo man lagi siya. His unbelief response ngadto sa maayong balita sa kaluwasan, nag-resist siya. He is resisting positive volition, the faith appropriation of Christ as Savior, and the will of God. Okay? Now, naay mga bersikulo labot sa kaluwasan o di magini kanang
angay nga kalimtan nato ingon nga mga magtotoo. We should never forget those verses like John 3:16, John 3:18, John 3:36, Acts 4:12. You see, mao ni mga salvation verses. Okay. Adto tas point 2. So naklaro na nimo tong point 1. Point 2. In stimulus. O nabaw na po kung sa ibot pasabot ni stimulus. Ako ning hubad sa Binisaya nga murag inon talang og pag-agda. Pag-agda o paghagit o pagdasig, mga synonym kini. So stimulus. In stimulus and or the provision. Yes, it is a provision. Pagsangkap. In stimulus and or the provision area of the transpansive plan of God. Mao niya itong description hining plano sa Dios na pod. Ato na po ni dugangan o pulong. Transpansive plan of God. The spiritual death of Christ on the cross for the sins of the entire human race. Kadto sila is both the will of God as well as the plan of God. Gusto? Okay. Kini, bahin kini sa pag-agda, pagdasig, pagdapit, kini stimulus o provision area sa transpansive plan of God. Ang espirituhanong kamatayon ni Ginoong Kristo dito sa cross alang sa mga sala sa tibok, mga kaliwatan sa tao, kadto kabubuton sa Dios at the same time the plan of God. Okay? So mo na point 2. So we will designate this as will of God and plan of God. Okay? Puros na sila. Kanting kining stimulus mao kini ang kabubuton o plano sa Dios. Kay ang will of God mao kining positive volition o faith in Christ. Mao ni kabubuton sa Dios. Now, well, acquisition kining acquisition of eternal life, ang atong pagdawat, pagpanag-iya nagkinabuhing dayon, mao ni kabubuton sa Dios. Apan ang negative volition, negatibong bahin sa atong kabubuton, this is non-will of God. Dili ni kabubuton sa Dios. And then the lake of fire, it is non-will of God. Okay? So kung balikon, ang imong panag-iya o kinabuhing dayon, mao ni kabubuton sa Dios. Apan ang imong negatibo nga kabubuton, this is not the will of God. Non-will of God. Ug ang linaw sa kalayo is non-will of God. Now, kaya na mag-ubang mga tao nga nagdahom, sayop ilang pagdahom nga nagaingon nga ang gugma sa Dios is the absolute standard of the plan of God. Now, niya yung mga pangutana, no? Ako kang pangutanon ni musunod. Was it the will of God for Christ to die for the sins of the human race? Ako binisayon. Kabubuton ba sa Dios nga si Ginoong Kristo mamatay alang sa itong mga sala dito, alang sa mga sala sa tibuok kaliwatan sa tao? Kabubuton ba ito sa Dios? Tubag? Yes. Kabubuton sa Dios. Now, sunod nga pangutana. Was it the will of God for every member of the human race to come to faith in Christ? Kabubuton ba sa Dios nga ang matag sakop sa kaliwatan sa tao
mudawat o mutuo kang Ginoong Kristo nga ilang maluluwas. Tubag, yes, kabubuton sa Dios. Sunod nga pangutana, kabubuton ba sa Dios nga ang matag sakop sa kaliwatan sa tao manag-iya o makadawat o kinabuhing dayon? Of course. Tubag ini is yes. Karon, sunod nga pangutana, was it the will of God for somebody to reject Christ as Savior? Tubag natural. No. Dili man nagkabubuton sa Dios nga magnegatibo mo sa likway ang tao sa gugma sa Dios o sa kang Ginoong Kristo nga ilang maluluwas. Dili na kabubuton sa kanang sa Dios. Ako ragon tong i-rephrase kay wa niya kasbasing, was it the will of God for somebody to reject Christ as Savior? Tubag? No. So, kung ang usa mo sa likway kang Kristo nga manluluwas, does he reject the love of God? Ha? O ba ka maglibog? Kung ang usa ka tao makadungog sa mayong balita sa kaluwasan o musalikway kang Ginoong Kristo nga iyang manluluwas, does he reject the love of God? Tubag, yes. Iyang salikway usab ang gugma sa Dios. Now, kanang tugani ko nga, when an unbeliever goes to the lake of fire, would you call that the love of God? Naglibog ka tingali. Be, sultihi ko. Sa diha nga ang dili magtotoo, muadto sa linaw sa kalayo, imo bang matawag ka na nga gugma sa Dios? That cannot be the love of God. It is the orgy. Ano sa itong orgy? Anger. Kaya kining anger, kining kapungot, kinigo, dili yun kay literal ka kapungot. It is what we call in English as anthropopathism. Anthropopathism. Anthropos, sa man anthropos, tao. Pathism, gikan ni sa mga kanang sa pathos. Pathos ang original nga Grigong pulong, meaning ang imong feeling, imong faculty sa imong pagkatao. So ato lang gi-ascribe ngadto sa Dios kining anger o orgy. Apan dili gugay napungot gyud ang Dios. Kinigikan ni siyang hostisya. Santa gina. So when an unbeliever goes to the lake of fire, that cannot be the love of God. It is the anger, anthropopathism of God. Sabot? Therefore, ang gugma sa Dios is not the absolute standard of the plan of God. Okay? Dili ni absolute standard of the plan of God. It is the righteousness, the perfect righteousness of God and the justice of God. That's the absolute standard of the plan of God, not love. Sabta gina. Dili ang gugma. Now, kung magising ko tao gugma, what does love mean? So may bot pasabot. Okay? It means, paminaw, it means God desires and acts in the best interest of man. God's absolute standard is His perfect moral integrity, ang iyang hingpit nga pagka-matarong. Now, the will of God and the plan of God are synonymous. Sabot o synonymous. Sama o kahulugan. Okay? Apan paminaw. Sa diha nga ang dili magtotoo mo sanong o dili kay mo sanong magnegatibo. Okay? Mo salikway siya kang Kristo nga iyang manluluwas. Then,
ang plano sa Dios ug ang non-will of God are not synonymous. Nga naman, tungod, because now it's not the will of God for an unbeliever to remain negative. Doon ka sa 2 Peter 3:9, He is not willing that any should perish, but that all should come to a change of attitude. Okay? Now, doon sa mga buhat, Kapitulo 17, versikulo 30. Acts 17:30, and it says, God commands men everywhere to change their attitude. Sa Grigong pulong, it's metanoeo. Metanoeo, to repent. Kaya bini mo, there are religious groups today. Karong panahon na, doon na yung mga relihiyosong mga pundok who do not believe in the resurrection of believers. Huy, wala sila magtuo niya na pagkabanhaw sa mga magtutuo. Bisan tuod, they believe in the eternity of matter. They reject the immortality of the soul. Now, it is interesting to see kung giunsa ang negatibo nga kabubuton, how does it distort things, ilabang gituis. Kay ang tinuod, matter is not eternal, but the soul is immortal. Mao ni kamaturan. Akong malikon ha, matter is not eternal, but the soul is immortal. That's the truth. Kini sila nagasalikway sa immortality of the soul. Naraba na sa Ecclesiastes 3:10 nga nagatugan kanato, nagatudlo kanato nga God has written eternity in the heart of man. Eternity. Now, ang tanang mga dili magtutuo na hibaw that there is something after death, that there is life, that there is existence after death. Tanan nga mga di magtutuo na hibaw na. And the unbelievers nagaingon, oh, if I die, I'll just be like a dog that's to be put to the ground and that's it. There's nothing after this, matud pa nila. That is a rationalization to try to overcome two things. Duha ka butang. Number one, nga ang dili magtutuo na sayod na hibaw nga there is life after death. Ikaduha, the fact that the unbeliever fears death. Naman na sa Hebreano 2:14 o 15. Yes, ang tanang nga dili magtutuo have fear of death. Mahadlok sila kamatayon. Kaya nga no, ibaw ka nga no, nga ang tanang mga dili magtutuo mahadlok mamatay, they have the fear of the unknown. Sabot ka. Na sila kahadlok sa wan nila mahibaw, wala sila kibaw sa kamaturan. Nakita niyo mo? They are not free, therefore. Kung wala sila ay sultis Juan 8:32, John 8:32, you shall know the truth, and the truth shall make you free. So therefore, they are not free. They have that fear. Na sila mga kahadlok, mga kakulba, pagkatarantar, kung bahin na o kamatayon. Kaya wa sila masayon beyond death. Luyo sa kamatayon, wa sila masayon. Mao na, they have the fear of the unknown. So again, ang balikon nga rationalization tries to think his way around the inevitable that man has to face, nga tubangon sa tao. Kini kong mga tawhana, they accept the eternity of matter because at least from a philosophical system, they are not
like the astronomers today who have been into this Big Bang Theory. Kining Big Bang Theory in the prevailing theory on astronomy karong mga panahon na about the origin kuno sa universo. Diin magagikan sila nag-ingon nga there is gas and dust and heat and motion. Mao ni ilang isulti na ay gas, dust, heat, and motion. And all of a sudden, this is what they call spontaneous. Now, aron sa pag-explikar bahin ini, there are 3 reasons that they hold. Mao ni ilang gikuptan. Number 1, so many of the planets are so different, like the rings of Saturn that involves millions of stars in different formations around Saturn. Why is it that this is the only planet like this? Nga naman, nga mora man ni planeta nga ingon ini. And why do the planets have different atmospheres, different size? Lahi sila gidakon, kanang porma, o mga disenyo, ano man, and all the details that go onto them. Muna ikadwa, ay una. Ikadwa. That's the first problem that they have, okay? So ikadwa, the second problem that they have is something that they never discussed, and that is, diin man kining gas, ang dust, kining heat, and the motion come from. Diin man sila gikan. Now, they never explained this. They never tried to explain this. Hila lang gi-assume nga naa ni. They just assume this to exist. Mao na gitawag nila og kanang, well, of course, that is what is called believing in the eternity of matter. So mao na ikaduha nga problema nga na nila. That's the second problem they have. And the third, ikatulo nga problema unsaman, that we have never seen addressed. Rarely is the second problem addressed. The third problem is, where did space come from? Diin man gikan kining kawanangan. Now, they just assume the eternity of space. They just assume it. Ilalangi kanang unsa may assume sa Bisaya. Apan, they just assume it. They cannot explain it. Dili. Di sila makapatinaw bahin ini. What was here before space was created? Mao ni pangutana. The answer is, unsa man? Nothing. Wala. It was not solid. It was not space. Nothing. Nothing existed. Now, paminaw. Kinsa man nagbuhat sa kawalangan? Of course, Christ. Christ created space. So, ang mga Grigo, mga Greeks, you see, in their philosophical thinking, they recognize that there is something that exists. Ang gitawag og the causation of existence, logically speaking, can only be one of 2 sources. Either it has to be eternal, or else it has to be created. And if it is created, kung buhat manggaling kini din, there is a time that it did not exist. Gusto? You see, if matter is eternal, then it's always existed. But if matter is created, kung gibuhat manggaling, if the universe is created, ang universo, then there is a time when it did not exist. Which means, an outside force, kanang pre-existing force, nga mas
Gamhanan, mas dako, mas ligon, smarter, stronger than the universe itself had to exist with the Creator. Nga na, nagabuhat ni ini. Sa laing pagkasulti, it is assumed it produces the necessity of a Creator that we otherwise call God. Din nila to humana usa dinhi lang usa kita mohunong ato ni ipadayon ugma. Nindot kay ni pagais tuki nining mga butanga. Okay, so we will meet again tomorrow. Hopefully nga of course pinagila mas grasya sa Dios kini atong gibuhat. Okay, padayon ta niining atong gisgutan niini mga butanga magampo ta. Amahan na mong langit nun, nagpasalamat kami ganimo sa imong grasya. Nga imo kaming gilamdagan pa og dugang sa imong kamatuoran. Dili gyud namo kini katandi sa bisag unsang mayroong danong butang ning kalibutan na. Kay kini mo among kinabuhi. Kalanon sa among kalag. Maoray butang among mada. Inigbiyan mo ning kalibutan na. Wala na. Salamat o Diyos sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi bisan dili kami takos. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Sa imong pagpadayon sa pagsangkap gayud kanamo nini imong kamatuoran. Salamat nini among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Nada kami pagbalik uma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.